Dapat, kabalo ka nga, naay bisita. Tara mo na magluto yung pansit. Ito yung mga lamas, oh. Wayatsal. Kamo pa'y pakaonon, kamo pa'y magsigreklamo. Hoy! Akong plato! Ay, init! Gawa na ni motoran. Eh, wala naman ni atiman ng taon, eh. Eh, grabe ka abog. Ah, napay mga kuno, wala naman na-adjustan na yun. Oh, asa mo mundo diri ah? Ah, mamugi ka na pod. Na. Saktan mo rong mama ron, makasabaan na po mong mama ron. Tabangin ko diri, be, dali diri. Dili diri, dito sa likod, lipyo ito dito sa likod. Ikaw diri kang. Dito, dito sa tubangan, papayang kuan. Diri ayaw na dira pag kuan. Diri papain kaning mga ligid, papain ang ligid. Par, par, par. Asa makagikan? Mga tutay lang, angkol. Unsa man nasa imong angkol day? Gutom kay ko ba? Na, namin siguro salin sa Pasko gahapon. Pasko? Oh. Kana sakto. Timing kay- po ba kay na imong mga imo ni manghod? Oh, mangon ako ng duha. Ha? Mangon ako, baron ako. Nagunsa man ka naguban kag motor? Limpyo-limpyo na nako eh. Ugaw kayo. Mga tutay lang ta angkol ta. Ah, pwede ra pod. Dala sila. Oh, Daghan pa kay sobra ba Pasko gahapon. Tara, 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 gul. Napa mo kay salin dito? Maning bata ay mura mag si Liwats ko ano. mura mag si ustay. Grabe na po yung mga bay eh. Dili na balay. Oh. Ayo. Kol. Na, may tao. Tara, ato ato sulod ta. Ayo Kol. Ayo. Kol. Oy. Kol, asa mo? Napa may salin sa Pasko Kol? Ang problema na to anak kay daghan ra ba kay diri ngari sa moa unya ang Nay, kuha na nabili pansit na lang na unya nay ginagmay gamay diha nga nasud ang balunan. Unsa Kol? Sige ra, gutom mo kay kol. Gutom kay Kol ba? Oh, sige, sige. Sa balay gahapon. Sige, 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 mo, diin mo. Sulod, sulod. Dili check. Kaon na ni bay. Lami man ni kay. Lami man kani sila mangluto diri ah. Lingkod na diri. oh. Dili. Dito sa lingkod, lingkod mo diri. Pag binutan mo ha, kay mga ano. Ay, may buntag. Soy, Buntag sad. Unsa man mo? ang mga say mo ba? Mga sa imin lang. Wala ko na kay kaon diri. Grabe po. Ay, kailan may sa imong papa? Wala dami sa papa da. Stricto ha ni mga kon. Oh, sige na mo, sige na mo. Ah, Sige na, pasensya na kayo mo sa kung handa diri ako sobra na gini pansit na lang gini Ah, mo way bilin. problema na, way problema na. Mga Kay, oh sige diri. Kay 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 pansit ra gini. Sige na mo, no. Pansit ra gini nya nay sinugba gamay, butan akong balon na. Akong taning balonon nya. Mulakaw ko nya wala man, kuan man. Kay kamo kaonan lang na ninyo. Tay gamaya rin mo kuan ko no, sud ano? Mo, oh, gamay ra gani no kay daghan may nangari pud gihapon. Okay lang luto. Kol? Mo na lang kanina akong giingon sa inyo ano, nga mo na lang nabilin. Mate pud mo pansit ko loy, pud gaba, pud wa man eh, wa man lang lamas ko, way atsal. Ah, grabe pa man kamo pa'y pakaunon niya kamo pa'y magsigig reklamo diha. Napay kanon nga murag lugaw, no? Sila ba dong? Tilaw daw, tilaw daw. Lagi ba? Sa mga bata ano tuhanan ni. Kasi mo kang ungkol, wa sa luto. Napay sinugba nga kuan, astang pagoda. Bitaw ba gud? Ayo be. Yo. Wagi, lami imong luto ko ba? Kamo ba sige mo reklamo diya pagka man, sira mo kaon, sige mo reklamo. Dapat kabalo ka nga naay bisita. Tara mo na magluto imong pansit. Ito yung mga lamas oh. Way atsal. Ay, Saan to ni- nabuang naman taon mo. Kamo pa'y pakaunon niya kamo pa'y magsige reklamo. Nakadok sa kol? Nay tubig dito sa kuan, bomba. Lupre do. Ah, wa. Lupre piting gamay, lupre wa pa di palaman. Stila ni mga kamo pa'y ba Asukar pala man man ko. Kuhay may gasukar be. Oh no. Kuhay sa may gasukar ba? Tro. sa muka ninyo. Ay dara day. Mura ni pala man. Sukar na po. Sukar way kutsara na unsa naman to? Kawagi kuan ninyo no. Kamo Saan pa'y may trabaho? kamo pa'y pakaunon, kamo pa'y magsige reklamo. Naglabay pa ko bay. Ayaw kol. Mo tong anak kol? Oh, mo ako tong anak. Dahil ako munduhan eh. Kani mga Pag mga naong ninyo ay kusog man kay mga ngaon. Ako pa'y nangasay. Dapat kami mga sa ate man man ninyo na pa inyong pansit nga way mga lamas way atsal. Unsa man ang pagkaluto ana? Palihog lang umulaag mo diri, mag-ilis mo kay nanimaho mo. Unsa man na sila? Napay sinugba nga kuan. Dalon. Muna yung yawa mo ganahe sa akong giluto, nya inyo pong dalon. Pati plato dalon man na ninyo amo Bilis man na na. ninyo. Alanganin pagkakuan ako, mapano sa ni diri. Paano mo na na pa na yung eh, Sobra ra. kana yung modus ninyo ba? Kabalo na ko yung modus ninyo. Sabat dali. Dili Pastilan. yung plato pa. Kaboy. Sige. Sige, Jod. Uy. Kana pa kana pa kana. Sige kay mga mo pa'y mga say, mo pa'y magbuot og kuan. Mo pa'y magbuot og usay pakaon. Pag-inay diha. Nangaon. Plato, plato. Man siguro ni atiman mga bataan. Ano ni? Eh, diri kay dito na dito ra Sige kay. panghinaway unya pagkahuman perting Kusog ang mga on. Kani kao naman dani bay. Tago na mo dito, Kulbikon. Maulaw mi kol, maulaw mi. Tago, Maulaw tago. mi dito. Ibili na mong plato kung tsara, bisig dalon na ninyo kapel. Lagi lagi lagi. bantay mo ron, bantay mo ron. Sa asa kol, kol. Wa kay Pepsi diha. Ay, ambakan tanong ka diha, ba Pepsi yung kakarog. Kamu pa'y nangasa diri, masige pa mo reklamo. Hinawayon pa kayo mo sa kuang mga minuto diha. Atik-atik ra tanan lang. Pag may kong dagan, dagan ha. Dala ang plato ha. Dala ang plato ha. Uno, uno, dos. Dag, dagan na. Hoy! Akong plato! Ay, init siya. Oh, ang plato ay ulay. Plato ay ulay. Akong plato! Ay, sa nakahubo ko!